Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Ani anak kita sa ikaduhang Domingo sa Kwaresma. Sa kinabuhi, dunay mga takna sa kalipay ug mga gutlo sa kasakit. Usahay, mangandoy kita nga unta puro na lang kalipay. Apan dili kini mao ang realidad og kamatuoran. Human mapuno sa kahadlok og kabalaka, tungod sa taho, bahin sa kamatayon, ang tulo katinun-an ni Jesus nakakita sa iyang himaya diha sa pagkausab sa iyang panagway didto sa bukid. Buot silang maghimog mga payag og magpabili na lang didto nga puno sa himaya og kalipay. Apan kinahanglan nga mokanaog sila ni Jesus aron pagtuman sa kabubuton sa Dios. Niining ikaduhang Domingo sa Kwaresma, kita gipahinundoman bahin sa kamatuoran nga ang tanan dinhi sa kalibutan lumalabay lamang, kalipay man o kagulanan. Busa dili kita angay mawad-an sa kadasig panahon sa kalisdanan ug dili usab unta kita magaid diha sa atong mga kalipay. Kay ang tinuod na himaya makabuot lamang pinaagi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios nga Amahan. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaan sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff. Diyos namo sa kaloob, ikaw ang magmamahal, magbubuhat, mananulubos, o Ginoo sa katanan, Jesus maluoy ka. Nagkatigom ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Mga igsoon, suma sa kalendaryo sa simbahan,
ni anak kita karon sa ikaduhang Domingo sa Kwaresma. Atong pahugtan pagyod ang atong pagpangandam diha nga atong gidawat ang tulo ka disiplina ning panahon sa Kwaresma: pagampo, pagpenitensya o pagtabang sa mga nanginahanglan. Mga igsoon, aron maandam tang mohalad niining misa sa makadiyot diha sa kahilom sa tumang pagpaubos atong angkunon ang atong mga sala, atong dawaton ang atong mga kasaypanan. Kay ang Dios siya gugmaman mo nang dili mahitabo nga dili ta niya pasaylo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak. Pakanang among kalag pinaagi sa imong pulong, aron human malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Ug gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas ug giingnan. Tan-awa ang langit ug ipha ang mga bituon kun makaihap ka ba. Makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Mituo si Abram sa Ginoo ug tungod niini giisip siyang matarong sa Ginoo. Unya ang Ginoo miingon kaniya, Ako ang Ginoo nga nagsugo kanimo pagbiya sa sa Kaldea, aron ihatag ko kanimo kining yutaa. Apan si Abram miingon, Ginoong Dios, unsaon ko man pagkasayod nga ako na kini. Ang Ginoo mitubag, Dad-i akog nating baka, ug kanding, ug karnerong laki, nga 3 ka tuig ang kagulangon, sa matag usa niini. Pagdala usab og tukmo, ug usa ka salampati. Busa gidala ni Abram kining tanan ngadto sa Dios. Ug gipamikas niya ang mga mananap, ug unya gibutang sa 2 ka lumbay, ang masigkapikas niini. Ang mga langgam lamang ang wala niya pikasa. Nanugpa sa mga pinikas nga mga mananap ang mga langgam nga manunukob, ug giabog sila ni Abram. Sa pagsalop na sa adlaw, nahikatulog ug nahinanok si Abram, ug nalisang siya pag-ayo. Sa nakasalop na ang adlaw, mangit-ngit na. Mitungha pagkalit ang usa ka hudno nga nag-aso, ug usa ka
sulo nga nagsiga. Ug miagi kini sa taliwala sa pinikas nga mga mananap. Niadtong adlaw naghimog kasabutan ang Ginoo. Tali kaniya ug kang Abram. Miingon ang Ginoo, isaad ko nga ihatag ko kining tibuok yuta ngadto sa imong mga kaliwat, gikan sa suba sa utlanan sa Ehipto, hangtod sa dakong suba sa Euphrates. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug kaluwasan, kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y dalangpanan sa akong kinabuhi, kinsa pa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Patalinghuki o Ginoo ang tingog sa akong pagsangpit. Kaluy ako ug tubaga ako. Bahin kanimo nagasulti ang akong kasing-kasing. Kanimo nangita ang akong mata. Ang imong presensya, O Ginoo, akong gipangita. Ayaw tagua ang imong nawong kanako. Ayaw isalikway ang imong sulugon diha sa kapungon. Ikaw ang akong magtatabang, ayaw ako isalikway. Ang Ginoo ay akong kahayag, ug akong kaluwasan. Gituhuan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga puhi. Pabutas walay kahadlokang Ginoo, pagmaligon sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Kinutlo gikan sa basahon ni San Pablo ngadto sa mga taga Filipos. Apan kita nga mga lumulupyo sa langit, ug mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit, ang Ginoong Hesukristo. Ilisan niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon, sama sa iyaha
pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Busa mga igsuon nga gimahal ko, o gihandom, kalipay o garbo ko, paglig-on kamo diha sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mga usa ka semana human siya magsulti ni ining mga butanga, gidala ni Jesus si Pedro, si Juan ug si Santiago ug nanunga sila sa usa ka bungtod aron magampo. Samtang nagampo siya, nausab ang iyang panagway ug migilak ang iyang sapot sa kaputi. Ug sa kalit mitungha ang duha ka tawo nga nakigsulti kaniya. Sila mao si Moises ug si Elias nga mipakita uban sa langitnong himaya ug nakigsulti kang Jesus mahitungod sa iyang kamatayon didto sa Jerusalem. Nahikatug pag-ayo si Pedro ug ang iyang mga kauban apan nahigmata sila ug nakakita sa himaya ni Jesus ug sa duha ka tawo nga nagbarug tupad kaniya. Sa diha nga ang duha ka tawo mibiya na kang Jesus, mingon si Pedro kaniya, magtutudlo, maayo gayud nga niya kita dinhi. Magbuhat kami tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug ang usa alang kang Elias. Sa tinuoray, wala siya makasabot sa iyang gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod ug milandong kanila ug nangahadlok ang mga tinun-an sa diha nga ang panganod mipatungod kanila. Unya may tingog gikan sa panganod nga mingon, kini mao ang akong anak nga akong gipili, pamatia ninyo siya. Sa pagkahanaw na sa tingog, si Jesus na lamang ang nabilin. Wala magsaba ang mga tinun-an mahitungod ni ining tanan. Ug niadtong higayuna, walay usa ka butang sa ilang nakita nga gisugilon nila kang bisan kinsa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, magpasalamat ta sa atong inahan, Santa Iglesia, kay sanglit siya usaman ka inahan, mao nang wala gid siya laing gibuhat, kundili alang kanatong iyang mga anak, nga iya tang giagak, nga kanunay gid tang magsubay sa dalang matarong. Mao na nga niya natas ikaduhang Domingo sa Kwaresma, ug ang simbahan naghatag kanato ug nagtanyag kanato niining higayon aron niining 40 ka adlaw sa panahon sa Kwaresma atong dawaton kining maong disiplina. Dili aron nga dunay kasuko ang inahang Santa Iglesia kanato diha sa pagdisiplina, kundili ang disiplina aron kita through our prayer and penance and by being generous to other people, we become more sensitive to God. Kay usahay God, tungod ba tingali daghana kayo tagi atiman sa atong kinabuhi, usahay din ata makasinati sa kaayo, sa gugma, sa presensya sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Mao nang mahinungdanon gid kaayo nga niining panahon sa Kwaresma, if you are regularly praying, but in the season of Lent, give more time to prayer. No? Palapdan pa gid nato ang
paghatag og panahon sa pagampo. Gani sa ebanghelyo karon nagkanayon, dihay panganod ug unya dihay tingog nga nagkanayon. Siya ang pinangga kong anak, pamatia ninyo siya. Ako isip ko sa kapare, personally, sa daghanan na akong pamawalandong, simply prayer is of course listening to God. Maura man gyud na, no? Nga diha sa kahilom nga kita nga nagampo, ato yung tagaan o gigayon nga ang Ginoo siya makigsulti kanato. Kay suma sa gitudlo sa katekismo sa simbahan, nagkanayon man. Prayer is the lifting of our heart, our mind, our soul to God. Sa to pa atong gibayaw. Ug sa dihang gibayaw nato ang atong hunahuna, atong kalag, atong kasingkating sa Ginoo, mo nang dako gyud kaimpuruhan nga makapaminaw ta and we become more sensitive of the presence of God sa atong kinabuhi. Ikaduha, ang pagpenitensya aron nga ang pagpenitensya mga igsoon to give and to have authority over flesh. Kana bang atong pagka tao ta pero doon na maging tayo pagkamananap mao nang mahiligon ta sa mga kahidlaw mga igsoon. Mao nang tungod kay nagpasulabi ang atong kahidlaw, matud pa sa ikaduhang pagbasa, mas gipalabi nato ang atong tiyan ug naghari ang atong tiyan, mga igsoon, mao nang usahay dili na ta nga magpatuyang na lang kita sa atong kaugalingon nga malimta na lang nato nga doon na tay kalag maayo man na nga moatiman ta sa atong lawas. Pero panahon sa Kwaresma ato sang tagdon nga doon na tay kalag nga malig-on ang atong kalag, then the more we will be firm in our decision. Unsa man? No to self, yes to God. Sama gud kamong nanimba, badlongon ta mo. Labi na kamong nanimba nga mga lig-on og lawas, mga himsog. Dili biya ninyo, dili kining misa dili para ninyo, no? Kining misa sa TV Healing Mass matag Domingo, brought to you by the Daughters of St. Paul through GMA. Di ni para ninyong mga himsog. Kay kining misa para ni sa mga masakiton. Para ni sa mga tao nga walay ikapliti, kay layo kayo ang ilang panimalay ngadto sa simbahanan. Para ni sa ato mga igsoon nga intawon sila nabilanggo. So ato na sang i-great kay malipay din na sila, no? Ang atong mga PWL, no? Person with deprived sa ilang liberty, no? Mga priniso. Nagsubay gid sila. So salamat, no? Nga kini para ni nila kay di ba sila kagawas mo nang para gayud ni nila. So kamong mga himsog, oy, pangadto mo sa simbahanan kay dako gyud katarungan og dili gyud na siya dakong pasangil nga wala tay panahon nga moadto sa atong parokya, sa atong simbahanan sa parokya. So, the more we can say no to ourselves and we say yes to God, mga igsoon. Ug ang bunga sa atong pag-ampo, ug ang bunga sa atong pagpenitensya, mo nang dali gyud kaitang ug luag gyud kaayo ang atong kasing-kasing nga kun dunay tawo nga nanginahanglan, magdali gyud ta sa pagtabang niya. Nga kita mismo pud gud tabangonon man ta, no? Nga igsoon, pero kay Katoliko Kristiyanos man ta, mag-ambak-ambak gyud unta ang atong kasing-kasing sa kalipay diha nga kita makatabang sa uban. Bahala nagway nakakita, bahala nagwa kapakpaki, bahala nagwa i-announce imong nga nakatabang ka. Ang importante, ang Ginoo siya nga nakakita sa imong gibuhat. Kay gibadlong betas Ginoo nga ningon siya unsa gali gibuhat sa imong tamong kamot ayaw ipahibaw, no? Dili mahibaw ang imong wala nga kamot. Meaning when we share and when we give and we help other people, ang isa ka Katoliko Kristiyanos kana bang ikalipay ba gyud nato ba mao nang kay malipay man ta mao nang mangita kita sa kahigayunan nga makatabang ta sa uban. The joy of sharing, the joy of helping, mga igsoon. Nan karon nining ikaduhang Domingo sa Kwaresma, although
ang Feast of the Transfiguration gimugna ni mga 1446 tungod sa pagdaog sa mga Kristiyanos sa mga muros dito sa Belgrade. Mao na nga namugna ang August 6, the Feast of the Transfiguration, mga igsoon. Pero ang imong mahibaw nga sa matag ikaduhang Domingo sa Kwaresma, basahon gyud ang taho kabahin sa Transfiguration of the Lord Jesus Christ. Unsa may tuyo, unsa may tumong sa simbahan, mga igsoon. Nanindot kaayo ang gitaho dinhi sa atong ebanghelyo kay nagkanayon sa unang tudling suma ni San Lucas. Mga usa ka semana human siya magsulti ni ining mga butanga. So 8 days before, unsa man day gisulti sa Ginoo? Nindot kaayo kay nga naman ang Ginoo kaning Ginoo prangkam gini Ginoo wa man siya gitago. Mao nang ningon siya, "Oy, hibaluin ninyo, moabot ng mga adlaw gali nagkaduol na nga ako dakpon taralon unya latiguhon ko ilansang ko sa krus ug didto mahiaguman ako ang kamatayon." Wa sila kasabot nga ningon ang Ginoo apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ko, mga igsoon. Of course, ang mga tinun-an samtang sila naminaw niini nganong mahitabo man nimo nga kagamhanan nimo ang mga buta nakakita gud, ang mga bakol nakalakaw, ang bungol nakadungog, ang amang nakasulti, ang 5 ka buok pan, 2 ka buok isda imong kipadaghan. Unya mao na imong dangatan. Sumalagmit nakapangutana sila, kinsa man ini siya nga atong gisunod-sunod? Kinsa man ini siya nga atong gihatag ang atong kinabuhig panahon alang niya? Nya mao rin niyang dangatan, mga igsoon. So aron nga sila malamdagan o kanabang ang ilang moments of discouragement, ma-encourage ba sila pagbalik nga musunod sila sa atong Ginoo, mga igsoon, kay namahayag di ang Ginoo nga ningon siya, gustong musunod nako na ikalimting inyong kaugalingon, pasan ang inyong krus ug sunod kanako. Di biya na sayon kanang maong hagit sa Ginoo, mga igsoon, ug musunod minimo ya among hikalimtan namong kaugalingon, pasaano namong krus, unsa may among madawat sukli sa among pagsunod nimo. Mao na nga gipalili sila sa Ginoo ug unsa gyoy ganti, ug unsa gi kahimayaan. Kita pud god, no? Naningkamot kita. Unsa may atong gipaabot, unsa may atong gilauman nining atong pagpili nga nagtinarong kita sa atong kinabuhi, mga igsoon. Nindot kaayo, labi na karon nga Jubilee year, hope does not disappoint. Di gyud mahimo nga ang paglaom, kita nga naglaom, kita nga naghuwat, nga human sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, bisan tuod og dili sayon nga nagantos ta, kay di na sayon, no? To follow the Lord, we always have to suffer when we follow the Lord. And eventually, we will die, mga matay ta. Apan ang buot ipasabot sa Ginoo ron niining transfiguration nga siya na usab ang iyang panagway is ay mong kabalaka. Kay nga naman, ang himaya, ang kadaugan, inyong maangkon kung kamo magpabilin. Nga musunod na ko, ikalimtan niyong kaugalingon, pasagdi lang, pasalig na sa Ginoo. Tungod kay ang himaya, ang kadaugan, maangkon ninyo nga si bisan kinsang nagatuo kanako, bisan tuod siya mamatay, makaangkon sa kinabuhing dayon. Sa may buot pasabot, ana, mga igsoon. Nah, kana bang ang atong kinabuhi dinhi babaw sa kalibutan matapos man? Pero kay kitang tanan, nangandoy ta that someday, as promised by God, nindot kaayo ang unang pagbasa sa libro sa Genesis tungod kay si Abraham, no? Gipasaligan siya sa Ginoo. Apan si Abraham, disalig siya sa Ginoo. Nga ang tanan nga gisaa sa Ginoo niya, ihatag yun. Ug nahitabo yun, mga igsoon. Kay ang Ginoo, God, no? Dili man siya bakakon. God is always faithful, even if we become unfaithful, because God cannot deny Himself. No? So, ang Ginoo, samsay makuha sa Ginoo, mamakak siya, no? Di ba? Mga igsoon. Pero ang akong buti pasabot, mga igsoon, suma diha sa pamahayag sa balaang kasulatan, ang Ginoo ningon siya, bisan kamo inyo kong gibinuangan,
Pero ako magpabilin gyud kong mutahod sa akong gispasalig o tanyag kaninyo nga ang tanan akong gisulti, ang tanan nga pasalig diha kaninyo matuman gayud mga igsoon. So ang transfiguration of the Lord labi na kita no nga nangandam ta niining panahon sa Kwaresma nga nagpaabot ta nga kining panahon sa Kwaresma ang tuyo sa simbahan niini aron makapangandam ta sa atong kaugalingon nga sa Easter Sunday mga igsoon we are going to renew, we are going to recommit kana bang atong baghoon, atong labason ang atong mga saad sa bunyag, mga igsoon. Ug mao ni ang katuyuan sa 40 days of Lent nga giandam ta aron sa Easter Sunday we are going to renew, no? Pagbag-o sa atong mga saad sa adlaw sa atong bunyag. Ug sa may saad natos bunyag, nagatuo ba kamo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Mo nang sa Easter Sunday may ganita nagatuo, no? Nga these 40 days of Lent malig-unon ta nga inig Easter Sunday tinud-anay gyud ang atong pag-renew sa atong mga saad nga wa gitay laeng gituhuan, wa gitay laeng gisandigan ang Dios lamang. We go further. Nyamingon yun. Isalikway ba ninyo si Satanas, amahan sa sala, o prinsipes kangitngitan? Isalikway. O karon be, kinsa may naghari sa inyong kinabuhi. Bag-o pa lang yun nga, ako na nang sige balik-balik dito sa parokya, niya baghuay pa lang ka. Niadtong milabay nga Sabado, mga igsoon, doon ako'y gikasal for 30 years, nagpuyo-puyo sila, pero salamat, no? Kay nakaamgo sila nga kana diay live-in kun imo nang balihon unsa may bali ana in evil so kamo nagpuyo-puyo ha angay mong masayod nga ang inyong pag-live-in kun balihon day natong live-in unsa na siya in evil nga kamo nga nagpuyo-puyo nagpuyo mo uban ni Satanas unya sa adlaw sa Easter Sunday usa na sa pangutana isalikway ba ninyo ang sala? Isalikway ba ninyo si Satanas, amahan sa sala o prinsipes kangitngitan? Isalikway, mga igsoon. So ang buot na kong ipasabot, suma ni ining ikaduhang Domingo sa Kwaresma, nga unta, sometimes lagi in our life, doon lagi panahon of moments of discouragement ba, no? Sige tag ampo, sige tag simba, kitay manganta sa TV Mass matag Domingo, no? Daghan pa unta tag atimanon pero niagyud ta, no? Nya kamo ni asad, apil gyud, no? Sa atong kasaulugan pero ano ni Ginoo ginimalas because kung kinabuhi. Ako negosyo wa mo lambo. Nya naam hinuon ko daghang mga sakit o mga problema. Mga igsoon, kung ikaw adunay pagtuog pagsalig sa Ginoo sama sa mga santos, ang mga pag-antos nga nahitabo diha sa ilang kinabuhi, matod pa ni Pope Benedict, if we embrace our suffering, that it would become and it would bear much fruit diha sa atong kaugalingon. Sa mga ang Ginoo, no? Nag-antos siya sa may isa niya, wa ba sa isa, di ba? Pero nag-antos siya. Pero unsa may bunga siyang pag-antos? Nabuhi ta diha nga siya namatay, diha nga siya nag-antos, ang iyang pag-antos nakapamunga alang sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi nga naluwas ta diha sa sala. Mao pud na, no kita sometimes, no, dili kay sometimes daghan gyung higayon nga nag-antos ta pero nindot kay nang maong pag-antos on account of our faith in God. Embrace it, no? Embrace it. Mao na nga ningon si Monsignor Chopilo Camomot, kay birthday man niya niadtong Lunes, March 3, ika-111th birthday ni Venerable Chopilo Camomot. Indot kaayo sa mga pamahayag ni Venerable Chopilo Camomot, ningon siya, the Word of God is the work of God. Nya ang mga pagbasa karon, kada Domingo nga kun kita, we pray and we listen to the Word of God, mahibaw ta ug unsa di ay buhat sa Ginoo para kanato. So niining ikaduhang Domingo sa Kwaresma,
Unsa may buhat sa Ginoo, pinaagi siya mga pulong. Mao ni, ay mo ka-discourage. Kay ang Ginoo will always honor His promise. Dili mahitabo nga ang Ginoo iyang pakyason ang iyang mga saad. Kay ngano, God is a faithful God, mga igsoon. So sa atong paghalad nining Santos nga misa, inaot pa unta nga magpadayon ta, nga magpabilin, nga ligon sa atong pagtuo, sa atong paghigugma, ug atong paglaom sa Ginoo. Bisan pa sa mga kakulian sa kinabuhi. On account of our faith, of our following the Lord Jesus Christ. Amen? Manindog ta og atong baghuon ang atong mga saad ngadto sa Ginoo diha sa pagpahayag pagampo sa Apostles' Creed. Nagatuwa ko sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Hesukristo ang anak gabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay gilubong. Mikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Ikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas sa kinabuhing dayon. Amen. Ang pagkausab sa panagway sa Ginoo didto sa bukid, nagpadayag sa iyang Diyos ng himaya ug nagmatuod sa misteryo sa pagtuo nga gisaksihan sa mga piniling apostoles. Magampo kita nga pamatio nato ang tingog sa pinalanggang anak sa Dios. Moingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang misteryo sa pagkausab, sa panagway sa Ginoo, magwagtang sa iskandalo sa krus, pinaagi sa pagpadayag, sa kang Kristong himaya, magampo kita sa Ginoo. Nga pamatio nato ang tingog ni Kristo, nga mipahayag, nga kinahanglang mag-antos una siya, sa dili pa siya musulod, sa iyang himaya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga ang nagbag-ong bayhon ni Kristo, magdasig ka nato sa pagbangon gikan sa kahadlok, sa kahingawa, ug sa kawalay paglaom, ug magbag-o ka nato ngadto sa pagkatawhan nga maisugon, malaumon, ug mahigugmaon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga taliwala sa kagulanan, sa kasakitan, ug sa mga kahasol sa kinabuhi, magpaabot kita nga mapailubon ug malaumon alang sa atong hingpit nga kapadayagan isip mga anak sa Dios diha kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga ang atong ubos ug may kamatayon nga lawas, suluban, usa ka adlaw ni ana sa pagkawalay kamatayon, pinaagi sa kang Kristong kadaugan batok sa kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Ginoong Diyos, ang pagkausab sa panagway sa imong anak, magtuboy unta sa among hunahunag kasing-kasing adto sa mga langitnong kamatuuran. Sa ingon sa kaadlaw ni ana, kami moambit sa iyang himaya dito sa imong gingharian hangtod sa kahangturan. Amen.
Pag-ampo mo mga igsoon, aron ang inyo ang akong sakripisyo, dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ginoo, kining halad magpapas unta sa among mga sala ug magsanto sa among kalag ug lawas aron maandam kami pagsaulog sa Paskos pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat ta sa Ginoong atong Dios. Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanang dapit kay sa matag tuig nag-awhag ka kanamo paghinlo sa among kasing-kasing, pagpangandam nga malipayon alang sa Paskos pagkabanhaw aron sa pag-ampo namo nga labing mainiton sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon, ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo nga magpakataw kanamo pag-usab, makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios. Busa uban sa mga anghel, santo sa langit, nagsangi kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhuno nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa nang kasantos, padala mo ang Espiritu ron pagsantos ining mga gasa, nga mahimo kinialang kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, ikuha siyag pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyong tanan og kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto siya mga tinunan ug mingon. Dawata kinig, Panginom kamong tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhayng kasabutan, dugo nga iulaalang kaninyo, alang sa nang mga tao, aron ang mga sala mapasayo. Buhatan niya aron paghandom kanako.
Misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo amahaning pans kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas, dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa buong kalibutan, nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinomdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Kaluyi kaming tanan, himoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, putlig kasing-kasing, uban ni San Jose, iyang sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, ban kanila amo ikaw daygon ug himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag ganha kanimo, makagagahom nga mahan, sa kahiusa sa Espiritu Santo, dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magambuta samahan atong gamiton ang mga puong itudlo sa atong mananubos. Ngayo kami ginimo Ginoo ay maluwason sa lutan matagi mi kalinaw ning panahona tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa dang kasamok samtang nagpaabot ming malawmon sa pagbalik ni Kristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, akong kalinaw, ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw kahiusa, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa, kaninyong tanan. Usara man ta ka Kristohanong banay, ipakita nato nga wa kitay kaaway din eh. Pinahabilin sa tuwa. Soon. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, si Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, human kami mga lawat, paningkamutan namo ang pagpasalamat kanimo, aron imong buhaton nga makaambit na kami sa mga butang sa langit. Bisan tuod aniya pa kami dinhi sa yuta, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kamong nagmasakiton, idulit o hikapa ang screen sa inyong telebisyon o iduko inyong ulo o pangayuan ninyo, dawatan ninyo ang panalangin, grasya sa Ginoo sa kaalimahan o maalim ang inyong mga balatian. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Natapos na ang misa, danyang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.